in this fashion show. Yummy! And I thank you. Ang atong baton, iprank pa ito si Pinso. Kaya ba kung sa iprank? Kanang ilad-ilad ba? Kanang mo na itong plano. Kanina, hindi, ngayon ko, hinigon dyan, hinigabot ka Kinso. Kinso, lingkod ka diri. Lingkod ka diri, Kinso. Dyan. Hinko, hiniglingkod ka Kinso. May ko, anasa mo dahil ha, kaya nakoy-lakon sa gawas mo. Gawas ko. Gawas ko niya. Sunod. Gawas na ako. Hindi mo na siya hilabtan. Before ko magawas, ngayon ko, adyo na hilabtin ninyo ha. Hilabtin hindi mo, dyan mo na, hindi mo. Siya na. Dyan, makuhukin tayo mo, ngayon ka. Dyan, okay. Ala. Ngayon ka, mahugin siya. Ala. Mahug. Dyan, ibalik na mo, dyan. Dyan, nagkuha na. Tatawad, mabalik ko. Diyan mo yung anak ko sa cellphone. Hindi na lagi ni Wonder. Kasi nakahugan, kasi nang lambutan eh. Muingon ko. Diyan mo yun ka. Si Kinso. Hanggang. Si Kinso. Muingon mo si Kinso. Di ako, si Inday. Na. Muingon ka. Da, ikaw kayo ka. Tumutbut Kinso. Ha, sabat na ka. Pwede na. Pwede na ta. Shot. Sige ya. Sige, go. Tawag ka na Kinso dito. Okay. Nakaon naman ni Tanan. Una ni Tanan. A few moments later. Okay, Kinso. Ano na? Tagay. Para makulot na. Lingkod ka diha. Lingkod sa... Target locked. Lingkod sa... Tantan ka sa... Tanong. Tanong sana. Kana sa tarong. Ano sa? Dan hara ka ha, adyo ka hawa. Lingkod na ka diha. Wapa, adyo, dan hara ka, adyo ko lagaw. Nasa ko'y kuwalo na, adyo nilap tinungsin ko lang kanya. Ano sa, nasa ko'y nakawon ha. Mubalik ako, kadali ka. Pa. Wala ko. Yeah! Ilad na tuloy mo. Yo! Nahog na kayong cellphone. Ani? Nagwian ni Ja. Ani? Wala ko malaki ni Andal. Si Kinso, ma! Kasi may nagkuhanan eh. Si Kinso! Kinso! Kinso man. Ikaw lagi! Si Kinso! Kisa may naglabot. Si Ja! Ningon si Inday. Hoy! Si Kisa may naglabotan eh. Tinaot Kinso, oy! Si Ja, oy! Si Ja! Ikaw mo siguro Kinso. Di lagi! Si Ja lagi! Kisa may naglabot. Si Ja! Ningon si Inday. Hoy! No. Daw, bisa ikaw din naglabot. Di lagi! Di lagi! But-buto na si Ja! Kisa may naglabot na eh. Di lagi! Nawa na mo anda, nagruba. Nanay, nakuha. Nagruba na, oh. Kisa may nagkaguban eh. Si Ja! Si Ja lagi! Tuka na tinuod, oy! Ikaw lagi! Ikaw ka! Kisa may naglabot sa nitinod. Ikaw man siguro si Kinso. Di lagi si Ja! Si Ja lagi! Please, listen na ijang gihug! Ikaw! Da, bisa ikaw, Jud. Di ba di ikaw? Di! Sure. Ikaw! Di lagi! Pangor. Di Pangor. lagi! Lagi!
Kisa man naghilabot. Yun sam din eh. Kisa naghilabotan eh. Isa man lagi pili-pili. Hindi lagi. Huwag tujo. Panguntahan na si Inday. Kisa naghilabot. Sija. Ikaw kinso. Kisa naghilabot. Sija lagi. Di man na mo to. But-buton mo na. Isang ito jogo. Kaya ron ako ingon. Luwi naman po. Uy, binuang. Prank ka ba? Wala, wala yung kamil ha. Gubat na gubat. Gubat na. Prank, prank to kids show, prank. Eh, nakahila. Wow, ay, makamilti. Sorry, Kenzo. Binuang na to. Hey guys, na-prank na ko si Kenzo. Yay! Siya. Siya yung